Station 720 Banilad. Flowing siya. Stop lang ta kay no left turn man ang kasagaran. So tanawon nimo gikan sa ang akong kasugat gikan sa Talamban padung sila Ayala. So gipalabang man sa may country mall ang mga mo U-turn balik mo balik sa northbound. So muna makita nimo di na gyud siya ka build up unlike before na maabot sa Banilad Elementary School ang traffic build up. Pero karon kay kana gipago lang nila ang kuan country mall mo nang ni stop tag kadali. Pero kung mobalik ka, for example gikan kag Ayala nya moadto ka sa country mall or UC, mo U-turn ka ilawom gyud sa flyover sa Foodland na flyover. So kanang UC o tanawo nimo wa nay build up oy, tanawa ga flowing ang atbang, tanaw na to ha, asa kutob ang tail. Ang BTC pod ilang gipano left turnan kung early morning, pero in the late afternoon or mga after 9 AM na, country mall no left turn karon morning. Pero kung lapas na alas 9 tanaw na nila light ang traffic, okay na siya. O tanawa, asang build up na traffic ninyong giingon? Money traffic situation sa country mall July 10 alas 7:26. Flowing na. Di mapareha sa una nga mag bumper to bumper gyud. Ya tanaw na tong build up kay kasagaran mo build up man dyan hanto dito sa flyover sa kuan. One na build up akong makita. Asang build up? Smooth. Katong mga wa nakabantay, katong mingon nga wa gihapoy kausaban. Kami nakakuan. So ang BTC karon no left turn pa, pero eventually pwede nilang i-left turn, mga i-lift na nila mga alas 9. Sa una, bumper to bumper na ni hantod sa Banilad Elementary School. Asay way kausaban na kanindot na mulikay magani ko sa una diri sa flyover kay traffic kayo karon smooth na kayo, mura nagwa. Wa na build up. Mo na nakanindot diha. Tuo lang gid mo, be a visionary ba? Dili kay shorted ang mindset. Kay makita nyo dayon, tanaw ninyo nag-adjust pa ganito karon. Huwatalan yung traffic kung full na ang klase kay mo na sige nilag request. Follow din mo kay para magtan-aw ta sa traffic na klase na sa San Carlos o sa UC College. Okay?